Gusto sa Dios igsuon nga maminaw gayud kita sa iyang tawag. Sama sa kinabuhi ni David igsuon, nahimo siya nga madaugon tungod kay naminaw man siya sa tawag sa Dios. Tungod kay ang Dios gipahari man niya sa iyang kinabuhi ug nagsalig man siya nga matinud-anon gayud ngadto sa Ginoo. Maong nahimo siyang madaugon. Ipahinumduman usab kita sa Dios igsuon nga ato gayong isentro ang atong tagsa-tagsa kauna-huna, ang atong dalunggan atong gamiton sa pagpaminaw sa tawag sa Dios ug ato kining gamiton sa pagpaminaw sa iyang pulong ug muduol kita sa Dios nga matinud-anon gayud. Isaiah 55 verse 3. Incline your ear and come to me. Hear, and your soul shall live, and I will make an everlasting covenant with you. The sure mercies of David. Igsuon kong giunsa pag-bless sa Ginoo si David. Ingon ana usab ang iyang pag-bless kanato. Ang mga gisaad sa Ginoo alang kang David, iya usab kanang ihatag kanato nga mga saad. Kung atong isentro ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, kung ang atong dalunggan walay laing gipaminaw kun dili ang Dios lang. Walay laing nga gipaminaw kun dili ang pulong sa Dios. Dili ang mga kalibutanon ng atong gamitan sa atong dalunggan igsoon kun dili ang Ginoo. Siya ang atong gipaminaw ug dili ang mga butang dinhi sa kalibutan. Ug wala kita laing duulan kun dili ang Dios lang. Uduol kita kaniya ug aron makaangkon kita tinuod nga kinabuhi ug makaangkon kita og tinuod nga kadaugan. Amen. God bless sa tanan.